Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuunan, and then aniaw na sad kita karon sa tuwa pod nga programa nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then atuwa na po ning naandan gyud nga ato mangyong basahon ang Ebanghelyo ug maapuhon. Na mao ang Ebanghelyo sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig. Nga ato ang pagkutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa 6. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug unya mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyahang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo ngadto sa mga tawo. Daghan ang mga tao didto o sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining namatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay ania man din ni magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Og mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingon nga lungsod. Sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton o naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay o nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan, ang ato ang Ebanghelyo gatudlo kanato nga miingon nga bisan si Kristo nakasinati gyud o rejection, humiliation ug unya ang mga tao nga misalikway niya ang iyang kaugalingong lungsod, ang iyang katigulungsod, ang iyang mga paryente, ang iyang mga silingan, ang iyang mga kaila. Dako ang humiliation, kaulawan nga gihimo nila ngadto ni Kristo. Nga tungod ni ana matud pasad sa ato ang Ebanghelyo, si Kristo nakalitok ug nakaingon, wala gayoy propeta nga dawaton sa iyang kaugalingon nga lungsod o sa iyang kaugalingon nga banay. Kini pod nga kasinatian ni Kristo, mahimo sab kini nga kasinatian sa kada usa kanato. Labi na kon magsangyaw na kita sa maayong balita. Labi na kon mamadlong nata sa uban sa dili maayo nilang binuhatan.
exercising fraternal correction. Labi na kung mo ingon na ta mao ni sakto, mao ni ang sayop, maayo nga dili na ninyo buhaton. Sometimes, if not all the times, sama kang Kristo, makasinati usab kita o mga katawa nga nagdala og bugal-bugal. Pagsalikway, mabitaw nga makapangutana usab ta sa ato nga unsa man gyud rason, no? Ngano nga si Kristo gisalikway man gyud sa iyang katigulungsod. Wa man gyud specific nga gihatag nga rason ug ngano tingali makahimo lang tag mga pamalandong basin kon mao kini ang hinungdan. Tingali ang ilang pagtuo nga si Kristo na yawaan, dili ba? Nahinumdum mo niadtong diha ebanghelyo nga mingon nga gipaadto, gisumbong ngadto sa iyang mga pamilya nga ipakuha kay si Kristo na yawaan. Pasin ang ilang pagtuo nga si Kristo na yawaan mauna nga dili sila kadawat ni Kristo. And then, tungod tingali sa mga biases, kana bang nakaila sila o matod pa sa ebanghelyo, dili ba igsuon man na ni Kuan, dili ba kuan man na siya, mga biases. And then, di nila madawat kay nailhan nila ang background ni Kristo. Ug tingali sa socio-economic, kana bang walay igong nga authority si Kristo para kanila. Kay, di ba anak man na siya karpintero? Muna ba o gipakaubos kay pobre? Kana bang way authority para kanila? Way angay? Nya, para kanila, pobre. O wa baya si Kristo matawag nato mo ingon nakagraduar og mga dagko nga mga eskwelahan o uban pa. Mura bag naay gi-look down kay lagi naa para kanila pobre, way katakos, way angay. So, napatingali mga other reasons ngano nga di gyud sila kadawat ni Kristo. Mauna sa tua point nga kaugalingon gitawag baya gyud kita sa Ginoo sa pagkatinun-an niya, a call to discipleship. Ug sa ato ang pagkatinun-an diya ni Kristo, musangyaw biya gyud ta. Mutudlo biya gyud ta. Musulti biya gyud ta sa kamatuoran regardless of who we are. Regardless of unsa ta. Regardless of unsa atong status, regardless of unsa atong background. Dili ba? So, maubitaw nga ang mga apostoles ni Kristo, mga mangingisda, kasagaran. Apan gitudluan sila how to become fishers of men. Mauni nga sa ato apod nga matawag unya nato sa atong pagkatinun-an ni Kristo, sa tuang pagsangyaw sa maayong balita. Makasinati punta. Tingali o mga pagbiay-biay,
kay kinsa man lang ta sa atoang baryo, lungsod, tong parokya, and then di nila madawat nga mahimo kang speaker na kay topic nga developon og unya mopaambit ka. Sometimes katawan tingali ta. Kay di sila kadawat nato. Apan kun ato nga tan-awon mga kaigsuonan, kung kinsa sadtong nagsunod sa ako ang TikTok katisismo kada Miyerkules, akong gibalik-balik og paambit ang gasa sa pagtuo. Ang gasa sa pagtuo nga maoy kanunay nga makahatag kanato og kadasig. Ang gasa sa pagtuo nga mo'y muhatag kanato giya. Ang gasa sa pagtuo na mao'y makapatukbod nato pagbuhat og mga maayong mga buhat. Matud pa sa pagtulunan sa katisismo. Mauni nga ang hagit sa kada usa kanato dili ta magpadala. Sa kauwaw, dili ta magpadala nga mo surrender kita, dili ta magpadala nga mo give up ta sa ato ang pagkatinunan. Mao bitaw ni mga katikista, dili ba? Kapila man ko ninyo nga nagpaambit, ayaw mo kauwaw nga musangyaw sa mga mensahe sa Dios o sa simbahan, kung naay ang mga maestra o kinsa principal sulod sa classroom nga diin kamo nagtudlo sa mga bata. Dili mo angayan nga mauwaw. Kay dili nato angayan ikauwaw ang Ginoo. Dili ba? Nganong ato mang ikauwaw? Nga dili man ta angayan nga mauwaw sa Ginoo. Kay ang Ginoo mismo mao'y naghagit, nagtawag nato, nagsugo nato sa pagsangyaw sa iyang mensahe. And then, ngano mang mahadlok man kita. So, kung ugaling makasugat kita og sama sa kasinatian nga nahitabo ni Kristo, nga wa siya dawata o wa siya paminawa, ato nang iapil kabahin kana sa ato ang pagkatinunan. Nakasinati man ni si Kristo kita pakaha. Iyaha manggay nang nasinati diha gyud sa tugkaran sa iyang lungsod kita pakaha. Mauna nga nindot kaayo ang linya sa ebanghelyo nga mingon. Wala siya makahimo og daghang milagro kay nagdumili sila pagtuo kaniya. Refusal to believe mao na ang kahulugan sa unbelief. Kana bang panultihon God nga nagkanayon lisod kaayo pukawon ang tao nga natuog nga nagmata? Kadungog mo ni ana. Refusal to believe. Sa ato pa, by their own decision, dili sila mudawat ni Kristo. By their own will, sila mismo ang dili mudawat ni Kristo. Muna, unbelief. Mauni nga
refusal to believe. Pusugotag sa dili, dunag yo'y mga tao nga ingon ana ang ilaha nga espirituhanon nga kinabuhi. Dunag yo'y mga tao nga ingon ana ang level sa ilaha nga spirituality kana kon nituo sila Ginoo. Apan sa akon ang gikaingon, ang atuang ebanghelyo gahagit sa kada usa kanato sa pagkamakanunayon sa pagsangyaw sa mayong balita. Ang atuang ebanghelyo gahagit sa kada usa kanato nga dili kita magpadala kung unsa ang reactions sa mga tao nga nakadungog kanato. Dili ta magpadala sa ilahang reactions. Ang atuang ebanghelyo naghagit usab kanato sa pagpuyo kanunay sa gasa sa pagtuo diri sulod sa atong kasing-kasing og hunahuna. Mao ni ang atoang gunitan. Matod pa sa katisismo, ang pagtuo nga makita kanunay sa maayong buhat, buhi, mausab ka na ang gisulti ni Santiago. Mao ni nga ang ebanghelyo gahagit kanato nga kinahanglan buhi kanunay ang atong pagtuo aron dili kita madala sa mga sirkumstansya sa tuwa unya nga pagsangyaw sa maayong balita. Dili ba mga kaigsuonan? So, mao kini karon ang hagit sa kada usa kanato. And then nindot sad kayo sa tanan kay ang tungason nga sangyawan matod pa sa ato ang ebanghelyo kinig yung mga tao nga nakaila kanato. Labi na sa atong background, apan that's not an excuse nga dili ta musangyaw sa maayong balita ngadto kanila. Nainumdum ko ako naman tingali ning gipaambit niya kaninyo na nagmisa ko sa akong mga maestra sa high school, and then pagwali na ko gino, mga ma, mutuo ka mo nako nga inyo ba kung estudyante kaniadto? Nga unsa may tubag sa akong mga maestra, mutuo minimo padre kay karon dili ka amuang estudyante na, kundili pari ka nga mosangyaw sa maayong balita sa Dios. Nindot. Pero at first, I was very hesitant. Kay baw ko nga ila kong estudyante kaniadto. Pero misangyaw lang yapon ko. Nya nindot kaayo ang akong nadunggan gikan kanila. So mga kaigsunan, binunyagan ta sa atong pagabinunyagan, gitawag kita sa pagsangyaw sa maayong balita, and then just leave the rest to God. Dapiton ko kamo karon sa pag-uban kanako sa pag-ampo sa ato mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangini ang among mga igsuong mga masakiton, ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit. Ayuha sila. Amo sang ipadangat among pag-ampo sa mga nagbantay, nagatiman sa mga masakiton. Tagay silang kadasig, taas-taas nga pasensya, aron makapadayon sila
sa pagpanangalagad sa mga masakiton. Kining tanan among gituboy, gipadangat ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, ani lang sa takutob, magkita na punta sa sunod nga Sabado nga sa alas 6 sa gabi sa ato ang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry niya kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga naguban kaninyo ngini atong programa nga pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo manalangin kaninyo kanunay.